ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! ka mga pulis o galakip mga police security sa mga kandidato o mga pribadong individual gi-recall sa PNP. Sa balitang lokal, driver sa pick-up nga nakabangga sa Binugaw Turil, dili na kasuhan. Balitang national, DOH manghatag og libreng HPV vaccine. Sa balitang international, US President Biden mihatag na og farewell address sa pagtapos sa iyahang termino. Balitang espesyal, usa ka Swedish stunt rider nagpakitang gilas sa handlebar nga wheelie sa gikusgon nga 125 miles per hour. Sa balitang negosyo, kinatibukan nga resources sa Filipina financial sector misaka og 8.8% sa bulan sa Nobyembre. Balitang paugnat sa kusog, Lakers ni tapos sa ilang ikatulong nga sunod-sunod nga kapildihan human nga di daog usab batok sa Miami Heat. Sa showbiz na balita, Julian Santos gipaambit ang pagtapos sa culinary course. Mga kabombo, ano yan ang paggatod kaninyo sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Alam kita karon nga Biyernes, petsa 17 na sa bulan sa Enero tuig 2025. Kami ang inyong mga tigbalita kini si Bombo Levi De Leon. O kini si Bombo Donamy Alviola, maayong hapon. O karon detalye na sa itong mga balita. Una sa top story. Dulaan sa 200 ka mga kandidato na ang itangtangan sa mga police security personnel isip kabahin sa mga lakang sa seguridad sa eleksyon o ihimulag ang organisasyon gikan sa partisan nga mga politiko. Si Brigadier General Jean Fajardo, ang tipababa sa Philippine National Police, ang nagbutsyag nga ang pag-recall sa seguridad sa kapulisan gikan sa 197 ka mga kandidato o guman pa mga pribadong individual sa tibok nasod ang gihubad ngadto sa kinatibuk-ang 674 ka mga pulis nga gi-reassign sa mga importanteng buluhaton. Matud niya nga aduna usay ubang mga opisyal sa gobyerno nga gipang-recall usab ang mga seguridad sa kapulisan o nagpaabot karon sa desisyon sa Commission on Election kon COMELEC alang kanila nga adunay protective security. Sa higayon nga mataga na og Certificate of Authority ang COMELEC, si Fajardo nagbutsyag usab nga mauna ang panahon nga ang mga police protective custody i-assign na ngadto kanila. Gipasabot ni Fajardo nga ang pribadong tawo mahimo usab sila mo apply og exemption sa COMELEC og kung maaprubahan na ang seguridad sa kapulisan maoy prioridad sa pagsiguro kanila. Duara matud pa ka mga maximum security personnel sa matag tawo sumala pa sa naisgutang tigpamaba sa PNP. 44 minutos na nakalabay sa alas 4 sa hapon. Detalye sa itong mga balitang lokal. Pabilin nga ginatambalan sa ospital ang tulo ka mga individual nga nabanggaan sa usa ka pick-up sa may Binugaw Turil ning Dakbayan sa Davao kaniadtong Miyerkules sa hapon. Samtang nangon usab ang tulo ka mga sakay sa pick-up atol sa mong panghitabo. Sa report sa mga otoridad, nahitabo ang panagbangga pasado alas 5 sa hapon samtang naglinya ang mga biktima sa usa ka ATM machine sa nasampit nga lugar. Apan kalit lamang kining gibanggaan sa naghaguros nga Nissan Frontier pick-up. Tungod sa mong panghitabo, nalabay pa ang usa ka biktima sa usa ka laundry shop kumikan sa kakusog sa pagbangga. Makita usab sa kuha sa CCTV nga nadamay pa ang duha ka mga motorsiklo nga giparking lamang sa gilid sa mga nagalinya. Sa inisyal nga investigasyon, nawadan matud pa og brake ang pick-up, rason nga ni bangga kini ngadto sa mga biktima. Nasayran nga ang maong pick-up o sa company vehicle nga niadtong tungura sumala pa sa driver na wadan kini sa brake. Nasayran usab nga gikan sumala pa sa Inayawan Santa Cruz, Davao del Sur ang maong sakyanan o pasulod kini sa may boundary sa Dakbayan sa Davao.
Sumala pa sa driver sa pick-up nga aksidente sumala pa niining gilubag ang manubela padulong sa tuong nga bahin nga may hinungdan sa pagkadisgrasya niini. Samtang sa limbahin usab gikanayon sa kapulisan nga andam ang tag-iya sa sakyanan nga apagahon na lamang niini ang mga bayro noon sa mga biktima sa SPMC nga hugot usab niining nasabutan na og dili man namatud pa magpasaka pa og kaso. Nakasinati og gulay kuryente ang pipila ka mga dapit sa northwest, south ug downtown areas subay sa scheduled power interruption nga gipagawa sa DLPC. Kaganiyang buntag na sinatian ng walay supply sa kuryente gikan alas 7 ngadto sa alas 3 sa hapon ang kinatibukan nga lugar sa Purok La Suerte, Samal, San Juan, San Antonio, Barangay 7, nagakaisa Corazon sa Barangay La Paz sa Carmen ug sa mga sikbit nga dapit. Samtang sa alas 9 sa buntag ngadto alas 5 karong hapuna walay kuryente ang pipila ka mga lugar sa Zinia Avenue, Begonia Circle, Dalia Luop, Magnolia Street, Orchid Street, Gladiolos Street, Zinia Drive, Zinia Avenue, Zinia Loop, Garden Villas, Ladislao Garden Village, buhangin og mga sikbit nga lugar. Samtang og mga adlaw dunay mahituba usab nga power interruption sugod alas 8 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon sa pipila ka bahin sa Canlaod Road, lakip na ang Makiling Street, Pinatubo Street, Matutom Street, Marivalas Street, Banahaw Street, Arayat Street, Mayon Road, Butalaw Road ug Bulusan ug sikbit nga mga lugar sa Bangkal. Ug mga adlaw usab walay kuryente sugod alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon sa bahin sa Crossing Tanglaw ngadto sa Tanglaw proper sa duhali ug mga sikbit nga lugar. Samtang ug mga adlaw gihapon magsugod sa alas 10 sa gabi hangtod alas 6 sa buntag sa tibok lugar gikan sa Matina Substation padulong sa Matina Pangir Road ngadto sa MacArthur Highway ug pipila ka bahin sa Matina Balusong Union Avenue Crossing ug mga sikbit nga lugar ang apektado. Sa pikas bahin, gikatakda nga pasakan og kaso ang usa ka driver nga nagharang sa checkpoint sa mga otoridad nga ang kining kinarton nga magapalusot nga sigarilyo ang lulan sa naisgutang sa kinan nga miagi pa sa inspection area sa may sirawan ning dakbayan sa Davao. Kasong pagsupak sa Republic Act 10863 kun an act modernizing the Customs and Tariff Administration. Kaya namduman nga pasado alas 3 kagapong adlaw nadakpan ang driver pasado alas 3 human usab nga nababagan atol sa gilusad siya nga hugot nga pagpatuman sa checkpoint sa Task Force Davao batok sa pagpalusot sa mga imported nga sigarilyo. Naharang sa mga otoridad ang kinarton nga mga smuggled cigarettes sa TF Davao nga gimanihuan ni alias Toy, 36 anyos, residente sa may Misamis Oriental, ang usa matud pa ka JNT close van. Sulod niini ang 251 ka mga karton sa smuggled nga sigarilyo nga nagkantidad usab og 9,861,790 pesos. Apan subay sa gihimong koordinasyon sa kapulisan ngadto sa JNT area manager, nasuta nga dili di ay konektado ang driver sa kumpanya, lakip usab ang gigamit niini nga close van sa mong courier company. Sa karon anaa sa kusuriya sa Turil Police Station ang driver, samtang ang mga nakumpiska usab nga sigarilyo ang gi-turn over na ngadto sa Bureau of Customs. Nag-awag karon ang City Transport and Traffic Management Office kun City TMO ngadto sa mga PUV driver nga pahimuslan ang kaygayunan sa gipahigayon nga renewal sa Public Utility Vehicle kun PUV IDs. Gikanayuan ni City TMO head nga kinahanglan nga i-renew sa driver ang ilang mga ID aron nga makalikay sa multa nga ipahamtang sa gobyerno ngadto sa dili makaparenew. Sumala pa sa opisyal nga siguradong makamulta ang mga naisgutan kung nga dili kini maka-renew sa ilang mga ID. Gipaklaro sa nini nga bugtong pagpasero ang sakyanan lamang ang kinahanglang mga magkuha og ID ug walay labot ang mga delivery truck ug uban pa nga mga sakyanan. Lakip sa gikinahanglan na mag-renew mao ang taxi, PUJ, motorized tricycle for hire kun MTH, passenger van ug L300 van. Gawag usab sa naisgutang opisyal ang mga driver nga isabit ang ID nga makita sa mga pasahero ug dili kini tabunan aron nga dili magatubang sa multa nga 1,000 pesos nga susamang multa usab sa dili makabaton og ID.
50 minutos na nakalabay sa alas 4 sa hapon, detalye na sa mga balitang nasyonal. Gianunsyo sa Department of Health kung DOH nga magsugod na sila sa pagtanyag og libreng bakuna sa human papillomavirus kung HPV alang sa mga babayeng Pilipino. Nunot kini sa pagkalakip sa pondo sa 2025 national budget. Ikumpirma usab ni Health Secretary Ted Arbosa ang balita sa briefing sa telebisyon nga nagbutyag nga ang pagpabakuna nga nagkantidad og 8,000 pesos alang sa duha ka doses ang ipunduhan na sa gobyerno. Giatagan ang pagtagad ni Arbosa ang kamanungdanon sa bakuna sa HPV nga makapugong matud pa sa cervical cancer. Usa sa kasagaran nga bagay cancer nga mao kini usab nga mugda sa virus. Ang HPV usa ka common nga impeksyon nga gipasa sa pakighilawas o mapasa tungod sa pakighilawas ug samtang kini kasagaran usab nga moalibyo sa iyang kaugalingon. Kini mahimong usampot usab sa seryoso nga bagay isyu sa panglawas sama na lamang sa genital warts ug lakip niini ang pagsantop sa cervical cancer. Gianunsyo sa Department of Trade and Industry nga ilang giaprubahan ang hangyo sa mga manufacturer alang sa usbo sa presyo sa 63 ka basic necessities and prime commodities kon BNPC diin kini ang epektibo sa Pebrero tuig 2025. Lakip sa mga palaliton nga mutaas ang presyo mao ang sardinas ug powdered milk. Sa pakiginabi ngadto kan DTI Secretary Cristina Roque, gibutyag niini nga sa 217 ka mga butang nga nalisa sa suggested retail price kun SRP bulletin sa DTI, 28% o 63 ka mga butang ang adunay mas taas ka presyo. Apan gitataw sa kadagkuhan sa DTI nga very minimal ang usbaw sa presyo nga giaprubahan sa departamento. Gipasabot ni Roque nga nakasabot sab sila sa mga manufacturers sa tungod misa ka manusab ang gasto sa mga raw materials ug ang ilang operasyon. Epektibo ang aumento sa presyo sa sunod nga bulan. Apan ang DTI mopagawas og bagong bulletin sa SRP sa dili pa kini ipatuman. Samtang pipila usab sa mga kongresista, lakip ang usa ka leader sa partido ang nabugnaw na sa mga paningkamot sa impeachment batok kang Vice Presidente Sara Duterte. Sumala pa ni House Committee on Good Government and Public Accountability Vice Chairperson ug Manila City 6th District Representative Benvenido Abante Jr. Gibutyag pa niini nga dili siya mosuporta sa mga paningkamot sa impeachment karong panahona tungod bubura kayo ang panahon ug sa iyang hunahuna dili sila andamalang niini. Nasayran nga naglisod ang Kamara sa pagkuha sa kikinahanglang nga mga ginaganon sa mga pirma sa mga kongresista aron nga mapasaka ang impeachment complaint ngadto na sa Senado. Nagplano ang Department of Social Welfare and Development nga tabangan ang sampagita vendor human giguba sa usa ka mall security guard ang mga garland nga iyang gibaligya gawa sa establishmento. Makigistorya usab ang DSWD sa management sa SM Mall kabahin sa posibilidad nga mabansay ang mga personal niini sa usong pagkatubang sa mga minor de edad. Gipalagpot na sa trabaho ang gwardya ug gikondina ang nahitabo. Gawa sa pag-imbestigar sa mga panghitabo, nidugang usab kini nga dili na magkaserbisyo ang gwardya sa bisan asa nila nga mall. Sa usa ka pamahayag, gikanayon sa DSWD nga ilahang i-lecture usab ang security guard kung unsaon pagtagad ang mga bata aron nga malikayan ang susamang insidente sa umaabot nga panahon. Sumala sa tigpamaba sa DSWD nga si Assistant Secretary Irene Dumlao nga kinahanglan ang hiniusang pagsiguro sa mga bata aron na mapanalipdan gikan sa tanang matang sa pag-abuso ug pagpahimulos. Gikanayon usab niini nga dili usab angay nga patrabahoon ang batanon nga edad ubos sa 15 anyos. Samtang sa pinaka-latest nga update may kalabutan ni Iding pagtrato sa usa ka security guard sa naisgutang batanon nga babaye na pamatud-an nga dili na minor de edad ang naisgutang nga babaye gumikan kay 18 anyos na kini. Doon na kita 54 minutos na kalabay sa alas 4 sa hapon, detalye na sa mga balitang internasyonal. Ihatagan ng pagtagad ni US President Joe Biden ang importansya sa demokrasya o gipasiran ang usab ang publiko batok sa peligro nga konsentrasyon sa gahom. Sa mga kamot sa pipila ka mga adunahan nga gikaingon niya nga usa ka hulga kini sa mga katungod, kagawasan o kaugmaon sa nasod. Mao kini ang iyang panamilit nga mensahe sa dili pa kini mo kanaog sa iyang pangatungdanan. Gibutyag usab niini nga mga nahimo sa iyang administrasyon sama na lamang sa pagpalit
pagpalig-on sa NATO, independensya sa Ukraine ug pag-uswag sa artificial intelligence nga sumala pa kaniya ang Amerika ang kinahanglan usab nga manguna. Sa mga international nga issue, ipahinumduman usab ni Biden nga mga balaod nga pagkontrol sa pusil o gun control ang tabang sa mga veterans diya sa Amerika ug lakip niini ang mga lakang usab sa pagmugna og mga trabaho. Mahimo na nga epektibo ang ceasefire deal o kasabutan sa ceasefire tali sa Israel ug Hamas sa karong adlaw nga Domingo human ang kapino sa katuig nga gyera tali sa Israel ug Hamas sa Gaza. Sukad nga miulbo kini kaniadtong Oktubre 7 tuig 2023. Kini ang unang phase sa kasabutan nga mulungtad og unom ka semana o kapin sa usa ka bulan. Ilahom sa nasampit nga phase, ipatigbabaw ang ceasefire, pag-withdraw sa Israeli forces, pagkambyuhay o pagbuhi sa mga bihag ug preso sa bahin sa Israel ug Hamas ug lakip ang pagbuhos og humanitarian aid sa Gaza. Gikanayon usab ni US President Joe Biden nga kauban ang pagabuhian ang mga American national nga bihag sa Gaza. Ang ikaduha ug ikatulong nga phase usab wala pay klaro nga detalye ug gikatakda nga desisyonan sa unang phase sa kasabutan. 56 minutos nakalabay sa alas 4 sa hapon, detalye na sa itong balitang espesyal. Usa ka Swedish stunt rider ang nakatala og Guinness World Record. Human usab nga nakabot niini ang gipaspason o kapaspas nga mitungtong sa 125.93 miles per hour. Samtang mihimo og handlebar wheelie. Siya si Magnus Carlsson ang nagpakitang gilas gamit ang iyang KTM 1290 Super Duke motorcycle sa Skövde Airport sa Sweden nga nagresulta sa pagkapatik sa record nga labing kusog nga handlebar wheelie sa motorsiklo. Nabot ni Carlson ang ikusgon nga 125 o 125.93 miles per hour kung 202.67 kilometers per hour. Uy, grabe ni ha. Paspas na kayo ni. Hinungdan nga siya ang labing unang tawo nga nakatala og record nga mulampas na sa 200 ka kilometros matag oras ang gikusgon o gipaspason. Ang kaning record mao ang 109.228 miles per hour o katugbang kini sa 175.785 kilometers per hour. Nga natala kini kaniadto pang tuig 2020. Samtang sa balitang negosyo, misaka ang kinatibukan nga tinugdan sa sektor sa pinansyal sa Pilipinas ngadto sa 8.8% sa katapusan sa Nobyembre sa nakalabay nga tuig. Di nagipakita sa datos gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang pasiunang nga datos gipagawa sa sentral nga bangko og nagpakita nga ang kinatibuk tinugdan sa mga bangko og non-bank financial institutions ang niabot sa 33.07 trillion pesos gikan sa November 2023 nga 30.39 trillion pesos. Ang kinatibuk ang resources sa mga bangko ang mikabat sa 27.55 trillion pesos mas taas sa 25.14 trillion pesos nga natala kaniadtong Nobyembre tuig 2023. Nabungkag ang mga resources sa universal o commercial nga mga bangko diin misaka ngadto sa 25.78 trillion pesos gikan sa 23.56 trillion pesos. Samtang ang mga resources sa 3 banks ang misaka usab ngadto sa 1.14 trillion pesos. Ang mga tinubdan sa digital banks ang mikabat sa 119.5 billion pesos. Samtang ang sa rural o kooperatiba nga mga bangko ang miabot sa 498.3 billion pesos. Sa pikas bangin misa kausab ngadto sa 5.52 trillion pesos gikan sa 5.24 trillion pesos sa Nobyembre tuig 2023 ang mga resources sa dili mga bangko. Bili sa piso batok sa langyaw na salapi. US dollar 58 pesos and 61 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 51 centavos. Singaporean dollar 42 pesos and 81 centavos. Saudi Arabian rial 15 pesos and 59 centavos. Samtang sa tuang euro 60 pesos and 25 centavos.
May kabombo, impunto alas 5 na ang takna sa hapon. Detalye sa itong balita ang paugnat sa kusog. Naka-score si Anthony Davis og 22 puntos. Uban ang 11 ka mga rebound samtang si LeBron James ang may amot usab og 22 points. Uban ang siyam ka mga assist og ang Los Angeles Lakers ilang gitapos ang ilang tulot kasunod-sunod nga kapildihan na pinagi sa pagrally alang sa score nga 117 to 108 nga kadaugan na batok sa nagbisitang team nga mao ang Miami Heat. Si Rui Hachimura may score usab og laing team high nga 23 points samtang si Max Christie adunay 16 points ug si Austin Reeves may dugang og laing 14 ka puntos ug dunay 14 ka assist alang sa Lakers. Kinsa miaginod ngadto sa 1-1 tungod aduna sila duha ka dula nga na-postpone gumikan sa dakong sunog dinausab sa bahin sa Los Angeles, California. Sa showbiz balita, malipayon nga gipaambit sa aktras nga si Julian Santos ang pagkahumanini gikan sa Professional Culinary Arts program. Sa iyang social media account, gipaambit sa aktras ang mga larawan sa iyang pagtapos sa Center for Asian Culinary Studies. Gibutyag usab niini nga kung wala lamang nahitabo ang pandemic, dugay na kini nga natapos sa pagtuon. Tuig 2006 mikuha ang 46 anyos nga aktras o culinary course sa Center for Asian Culinary Studies sa syudad sa San Juan kung di natapos kini nga adunay honors. Mismo ang asawa niini nga si Ryan Agoncillo ang nag-awag kaniya nga ipadayon ang culinary studies gumikan sa hilig niini nga magluto. May bususab ang pagtimbayag gikan sa iyang fans o pipila ka mga kaubanan sa showbiz human nga nabalitaan ang kalampusan niini sa pagtapos. Mga kabombo, magkatong pagkatod kaninyo sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw kita karon nga Biyernes, petsa 17 na sa bulan sa Enero tuig 2025. Sa mako sa pabalikan ta lamang ang atong mga headlines. Sa top story, 674 ka mga police security sa mga kandidato o pribadong individual gipang-recall sa PNP. Sa balitang lokal, driver sa pickup nga nakabangga sa Binugaw Taril dili na makasuhan. Balitan National DOH maghatag na og libreng HPV vaccine. Sa balitang international, US President Biden mihatag na og farewell address sa pagtapos sa iyang termino. Balitang espesyal o sa ka-Swedish stunt rider nagpakitang gila sa handlebar wheelie sa gikusgon nga 125 miles per hour. Sa balitang negosyo, kinatibukan nga resources sa Philippine financial sector misaka og 8.8% sa bulan sa Nobyembre. Sa atong sports news, Lakers gitapos na ang ilang tulo kasunod-sunod nga kapildihan human usab nga nakabawi pinagi sa kadaugan batok sa Miami Heat. Sa showbiz balita, Julian Santos gipaambit ang pagtapos sa culinary course. Mga kabombo, kami ang inyong nahimong mga tig-balita. Kini si Bombo Donamy Alaviola. Kiniusab si Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!